sa sapa nagtampisaw. Shot ug tuba dagkutan para lutaw. Sabay bit-bit pulutan aw-aw. Ang mga langyaw nagisi sa kalingaw. Busog ang tanan pero tukan ang kurimaw. Gitiritso ug tulon ni bara ang aw-aw. Hasta na mong kulbaa, hasta na mong kuyawa, hasta niyang lus para ang bukog hala tulkuga. Klase-klase ang tulkog, ang uban nagalibog. Kay kung mabukog sa tilaok ikulkog. Kung lababo mo bara adunay Ulkog. basta bangag mo bara kulang sa Ulkog. Hinahinaya. unya. Ganahan ka? Hinahinaya. Sige, iduot pa. Hinahinaya. Unya, ganahan ka? Hinahinaya.